Kanaran, G! Ganahan kay ko di mo maglantawan na, G! May nalaman, Jud na! Kaya mo gamay na imong tiyan kay botod na kay ka! Gauran, G! Kana! Kusig! Kana! Kusog yun! Bahala, nagpapalaw na imong pananaw na iyong kabalakay ang pasabot, ana, G! Ipiti mo na iyong gibuhat! Nak! Day! Kinukukutasa ka, Day! Hoy, kamatay ka, buba! Nga no, maging-abot ang kalithana! Nanaan, di ko'y balita ni mo, Day! Hoy, tinuod ka! Dayo sa mga balita! Sa ano, palingkura sa ako! Tay sa pagkuha itong lingmang ko magtapat ng ini. Ayaw hanap kay mulubon. Hari. Ay, kana. Ano lagi, Day? Unsa man na? Day, bago na pod. Ha? Bago Imuros? Dili! Unsa man diyan? Ay, istorya sa po ko! Unsa Ano man ba? Si Stephen! Hoy, si Stephen? Oh! Ngano? Si Stephen gipatay! Hoy, Ginoo po day. Tinuod ka? Oh! Gipatay niya, Day! Ay, isa pa. Unsa may hindi kaignan. Nagipatay gukok! Paghilom diyan nagipatay og yabar yan. Lagi! Nausa mo pagkahitabuan ng ugok pa hindi kaignan nang namatay siya. Ay, nani man ko ng istorya. Natulog ko nung siya. Samtang natulog, gibato ka gukok na yung gituok. Ha? Unsa gito? Gituok si ITP gukok din, namatay biyuday. Uy, bubong, dili ko magkatuon ni mo ng istorya. Sa kadagang mga mananap, okog yung tirada ni Stephen. Saan po lamang na mao magipod iya ang kuan dagay. Murag lisod ki balansihon, bubong. Naunsa na hitabuan, di unsa na pagpatay ng ukukan na. Mao gani po na, pero tinuod man gipon na. Dahil mo magipon ako nadungog ha ato nila. Nanasa na karon si Stephen. Namatay gani. Mga lagi na asa yung pating lawas ba? Ay naman ka na sa ila Bubong mapay atuon dagay nato to. Amigo biya nato to. Kung gani tala. Tala. Tangag laman. Asa man tag age? Ari na takidila po. Ay, nausa pa mo numuraman mo gipang nanat og iro. Uy, Dokyo, wala ba na kakabalo sa balita? Usa naman po nabalitaan yung ipanabi aber? Si Stephen wa na. Kay! Namatay na kay gituok og gukok. Ha? Pasagad laman mo panabi. Ana ginuok ko kana di na nagtinuod bigi ng amon tabi. Libi mo si pasagad og panabi kay panunubin ang inyo ha. Na tinuod lagi mo ako nadunggan hato nagkana si Stephen kuno namatay natulog ka nang gituok og gukok. Hilom di abo. Imposible po kayo ng tawo pati yung nag-ukok. Ana. Hindi na nagtatabi ko na ako, Dokyo nga. Sagad. Hindi tabo. Ikaw lain ra ba ka manabi? Kay Na. Di lagi na tabi-tabi ra kaya nakadungog ko nila ha ato. Mukha ning mo gadalagan kami kumato. nakabalo ra ba jud ko imong kalidad ang 20% ra gitinuod anang 100%. Dokyo, murag tinuod. Pagtarong mo ba? Ay natinuod lagi. Papay, ato na ba sumayon ka no? Rumaklaro lagi na. Dili ko makatukay posible kay nang ukok. Ako subayan si Stephen. Tala. Pagdali mo. Dali po mo. Wala ni Dokyo. Wala ba mo kay Dokyo? Punta sa kay Dokyo. Dokyo. Bali pagkalangayan kayo mo. Si Stephen man ako. Baik ka, Dokyo. Tay sa kono. Si Stephen man lagi ng galingkod oh. Ha? Si Stephen ba di ay na? Kaklaro kaya si Stephen ang galingkod oh. Si Stephen yun ang Ko namatay naman na. Buang po nimo. Ingong kag namatay na. Imo nang gipatay giton naman imo nag-istorya ng galingkod buhi pa man na oh. Pasigkarag na na. Kalag pagapasagad lamang ka Kala na atong atuon ko no og tawo ba gina. Dili pa po na, gikalag na tani niya, Dokyo. Gani. Ilong di kalag ng Nabalik kalag ng Kala magkalag. gani itong atuon gani. Tawa lang. Buhi pa lagi si Stephen oh. Napatay na bidagay gina siya. Pasagad naman. Oh, kalag na. Kasi kalag naman dagay napatay na na. Abat ka tiyan! Nausaman mo? Buhay pa dito! Pasagad lamang ng Patay na lagi. Ay! Nagmautan pa mo na. Nausan mo ari malamang manghilabot na ako! Nagpatay na bigidagay ng kuana o. Patay yung kabuo! Ito ang magkunukaw ka ng uko. Munang namatay ka. Ogoy! Ang ingon ako, gadamgo ko nga gituok og ukok, giurom ko! Wa ko may kung namatay ko kay gituok og ukok! Mao man na ilang istorya. pasagad gilaman kag panabi po di ay. Kalag na dagay na o. Ito pag ikog video, ade ka cellphone ba ko nang kunyog patay? Tawo bigid ni! Patay na ni. Pati ni gituok. Patay! Nanagitok nagbaboy. Mahikapan ba na kalang Patay na lagi. Ikaw may gituok! Pasagad na.